Chismoso. Masking kinsa, pili dapat ang magkumpiyansa. Kay di mapungan ang ubang tao magsuryakot si mo o siya ubang tao. Nindot man o laing, tinuod man o ate, ilad man o bakak. Adanay 8 klaseng chismosa chismoso diri sa kalibutan. Number 1, the investigator. Mao na sila mga chismosa chismoso nga hilig mag-imbestiga o mag-research about sa imuha. Tugot. Adik man to. Dili ni malit ba? Asal ka naman to. Nani supplier rin ba? Diya yun. Sige pa god. Para di mahalata, number 2, sign language. Number 3, the reliable source. Mao ni sila mga chismoso nga daghan kag references sa ilahang mga chismis. Yung isang pinsan mo, kanang doon siya yung piling dato, doon kayo na lang. Nga magay sa akong silingan na nangutang na wala na mayad. Saan na, akong barkada na. Kamangod na akong close man sila sa kumangod tapos maputoy mo sa kumangod. Number 4, the storyteller. Mao ni sila mga klase nga hiling magbuhat og istorya. Basta kabalo na mo. Ano ka, dako kayo ilang balay. Daggan dyan kay kwarto. Kabalo baka, ang mama wakwak. Ang papa to, vampira. Sabay, mag-imis sa una? Sure, Subag niyong classmate. Ah, Agi, pagukod, misang irog ko kayo, Burit. kung biljan. Alagi. Number 5, isa sa mga ilanan, ginalibak kanila, ginatanaw kanila from head to foot. Number 6, the throwbacker. Mao ni silang mga klase nga hilig mga lungkat sa mong pas para malibak mo nila. Hindi siya no. Sinso na kayo. Kabalo, baka sa una kong bata pa na. Okay na. Kabalo, mga kakot. Pag high school, nakaigit. Gani. Basta na pagka-college, atong skwila, may pambrief-brief. Number 7, plastic. Kanay mo mga plastic na friend, fake na. Buka ba bataan nyo eh? Miligo-ligo, sa tarabang baho ka. Listener, ang baho ko. Ano ni Agi, pag yun diri, sumove ka, gano'n yung susulo naman yung bataan nyo. Number 8, be updated. Basta chismosa gani ka, updated juga. Wang nga gini tawhana na ni bagong jab. Magsuroy. Kita ko kay. Kani mo nga Facebook? Mao. Hala. Sus, kabalo lang mo. Mga to sa Korea sa simana. Ha? Post lagi niya, Japan daw sila mga to. Dili, Korea lagi. Suroy. Nakabuntis man ganina dito sa may Sunsix. Suroy. Kaatlo ko eh. So busa, pagbantay-bantay ra, kay base, biktima na kanila. Be careful with our words. Kaya ang chismis mo na siya ang resulta sa insecurity. Kaya ang chismis is an indication of emotional immaturity. Kaya ikaw, sila, asa ka sa 8,